Pero si Malacanang, Palas Mahigala Press Officer, Undersecretary Anticlaire Castro, sa iyang pamahayag miingon nga desperate move usab kini ang gihimo ni Marcos, Amy Marcos, tungod kay rally sa Iglesia ni Cristo kini o gitumong matud pa batok sa korupsyon og ni question sa senadora nganong nihimo niining maong mga akusasyon. Si John naglisod mahigala sa Anticlaire og pangitag pamaagi unsaon pagtubag. Pero nangita gisag pamaagi na katubag yun mga higala, please nakatubag mga higala nga pagpanghimakak og miingon nga desperate move kuno kini ni Amy Marcos. Straight to the point. Sa laing bahin Kapitolyo mahigala kagabi porbida daghan sad ang mga nag-rally mga sukit tig paminaw triggered mga higala sa speech ni Amy Marcos. Dunay unity ride pod nga nahitabo kagabi ubay-ubay nga mga sakyanan ang nagtapok sa may Kapitolyo og ni padagan mahigala dinhi sa Subo pagapakita sab sa ila mahigala nga protesta labot ini mga panghitabo sa nasod karon.